O may hangin lab eh. Yan, na mahuway sang hangin. Ay, sigihan. Mo pagawas nga. Huwag pahuway ang hangin. Kauwanon siguro lab. Basin. Dadag man. Oh, mana gina basta dagom kawanon gina. Parehara go na sa basta daghan tao daghan gina mulinya. Pero lab. Ano sa di atong mansari? Uh-oh. Mao na deha. Limtanon kayo. Nya kami bang mga laki may ana malimot-limot. Grabe. World War 6 ang may tabo. Unsa na minta na. Tanan ang data na di pwede yun. Kalimot lang. Unsa ba? Mao na deha lagi sige limot-limot. Nya kami bang malimot nga na. Grabe Ginoong kasuko ninyo mga babae. Ang atong anniversary, mansari anniversary. Mansari. February 29. Ah. Lab. Ano sa kabuli sa inyo ha? Naunsa na may taong kasama palayason ako nimo. Ay dili sad ka nang. Nya kamo ra bang mga babae mo istorya nga na. Sus bawlang unsay makaistorya nyo. Pauli na ko nimo hawa na kaganahin ako. Klaro kay nga naman resulta. Mao man istorya ha. Lab, ako ang pasabot ba ka lang. Mingawan sa biyan yung mga ginikanan nimo. Ano ba yung mga- Sa nimo ba? Nga na ba? Ari time pawata lang ko mo istorya di kay imo kung nga na pag istorya nga mura mag pauliong ko nimo kay na kay papuli-pulihon ko des Oh payag. my God. Ay, no, sa mga kalaboy. Yan, Bantay gitaw pasabot ka? na ko ba kanang karon sa kamuli sa inyo ha kay mga mama sige ito panawag ng sig pangumusta nimo gimaw nimo. Nagbidyak call na mi eh. Yan love ka lang. Kamo sa to cellphone be. Ay yo, sa privacy ni. Uh-oh. Sa privacy. Naunsa ko taong ka? Kamo ra bang mga babae nga nayanaon mo? Ingaw privacy. Suko kayo. Unsa na may taong ka ay? Sabaan mo. Ay sabak kay ka ba? Puyan mo. Saba. Sabaan mo. Eh sige yo good. Ay! Buang ka? Agay oy nga naman umbag mo ka. Ganun nagpamang ka ito daw na una. Nibawas na ko. Kaduha. Katuloy. Ay katuloy. Agay oy. Kapat. Lamo ko. Sige masulti. Sakit na ba ha? Sakit ka. Sultian pa nako ra malupad ang lamok. Kay bawo kang nanay dunggan ang lamok, sultian ning nang lamok lupad dayon. Nala ta ka ayog lihok kinailamok. Anak ang ta di kay managpa. Ya, mulihok mo sa dain ka. Nyag mustorya ko, mulupad lagi ang lamok. Basta ko kay bawsal kay nagkuan bita naglikid bita sa cellphone. Suko ra ba ka abi na kog sagpa ko nimo tinuod. Ahay. Nara day lamok. Gani sagpa ra ko nahimo dia. Kay bawo kalab. Saman wa ko Champion ra ba ko sa Pratisyan ba? True love uy. Inugbangga gani ko adto sa inagpadam ko dito sa Planet Nimic. Kay magbangga kami dito, magbangga ni Sangguko ba. Unahon ako bangga si Sangguko then sunod babide then katulos Majimbo. No. Laban saya nang kag karate lang. Ikaupat katong matambok pang Majimbo si Mas Majinsay. Kaya magkadula. Kaila ka na? Oh. Right hand ang babide. Oh. Ano mo? Na, ipakita na ko nimo na. Joker sa gala. Kaya, kamao ko mo. Sige na, Okay. kita ko na ko. Ang pinakakusga na kong kontra ba si Mads Imsay-say. Mad to sa kalsada. Para makaingong ka ba nga world champion ako puhon ba? Manang ikaw ay ko kandir-andir. Oh. Ay! Saka to ka? Saka Wala buka ko ni. Nana mo ko ako. Ano ba? Klaro dia. Wala ko wako lagi pangayo kwartara. Okay. Usay na dia. Yatag. Ya ay lang ko patiyas kala ya. Ay, ako ba? Sa busing, busing. Niyabag mo kalabas di ko nimo lab. Ako may pa tigbak nimo. Ay ya unsay imong gusto ya? Kanarang say nanyo available. Kanang mabutang lang. Wala man ya. Wala. Kwarta busing. Oh, good. Kanang kwintas na mo. Kanang kwintas. Ambi na. Ya ayo lang ya oy. Si gibili ra ba ning lula na ko ya. Importante ni niya ya yung gihatag na ko namatay maghapon sila ulay ko ya. Ay sakit Ano na ang eh? content ka lang ya. Ano na yung sentimental value ni mo de? Cellphone, kala cellphone lang. Ambi. Ambi din. Ambi. Ayaw lang sadya oy kay kani nga cellphone niya natag po ning mama ya. Namatay si mama ya kato na aging buwan ya. Ha. Puro nga. Wala kay kanang walay bili ni mo dia. Kanang way bili ba? Kanang way bili. Wala. Try. Kani? Ano siya? Di mo pwede madawat.
Lain lang. Unsa? Ikaw lang, love. Wa ko'y bili para nimo. Humanti ka gigugma, gipangga, gatag na ko nimo tanan, moingon rin ka na ako karon wa ko'y bili. Sa ingani nga sitwasyon, hingon nimo nga may bili para maluwas lang ka. Salbay sa ingon ka, for better, for worse ha. Umba na ako ng tayis baka. Bakit naman ninyo? Alangan para duwata. Ako lang sa kaya ako rosa. Karon may ingon ka, wa ko'y bili. Sino mas okay pa man mo? Good. Ibo man. Ano, organic Ito raman. mo dali. Tayo. So, magawa na ninyo eh. Oy, tayo pa dyan mong ipahid dire. May ganito ay na ako aja di mo hatag ako kinabuhayan niya. Bahuan, mahuan. Kita ni, lasa gano'n ni. Wait. Dama-dama naman ang duhay noon. Sama sa ni mo, love. Buhay mo tayo oy. Sana ni mo, love. Tayo mag-gross tao yung tumban. Yes, baka. Okay na siya, kay salamat sa niya. Ang best galingkod na ta dito, nagnakodakaw. Wala, hindi ka itong hilabot o kuhan. Ako kailangan ganarang babaligyan ako. Kwarta. Yan ay, lagi sa'yo, pabaligyan na siya sa bayot. Ito yung mahal yun. Ano na nadili Ano ba? ko ni mo love di ay. Pagkitas daw rin na mo gibuhat na ko ha. Love, kasi ka, pero wala ko mamatay. Love, sakripisyo na lang, love siya, love. Ganaan pa ko mabuhi. Ganaan Sama ko ni. pa anak, dusi ka buo. Kung saan ka niya? Napa ko'y bangga Ito dito sa mahalin. planet ni Mick. Mahalin na gina. Napa ko'y world champion dito sa planet ni Mick. Nya nga naon na ko nimo. Saan yun? Nagdamot sa kunin. Hoy, gawin na ba? Ano pa yun? Sa kunin mong tae. Kaya ito ka? Kaya ano? Uli ni? Wala pa. Pisot pa. Suot pa. Oy, baligyan lang tani ng tik-tik. Kay hupul mura. Nakita na kuya katong ipuso. Usak itlog. Dako Ah, kayo. itlog, pwede. 9.7 million. Kanaan lang ya. Ibaligyan na ya. Ibaligyan na una niya. Tagay ko. Uwi ko ba Oo, ipakitay mo mga karate lang. Mahayo kayo ni siya mo karate ya. Ati. Ito na ya. Kaya sa ya. Ikontra ka ning armas. Ah, patay na. Action. World champion ni puhon. Unang ikaw ay ko gingan anang andira kasi. Kunong. Oh, sagit. Sagit, gusto ka? Bunggag doon. Ha? Wala yan eh. Wala naman ko. Oh. Gate. Nindot